Angel May ug Myrna, gihalad ni Marilyn Sanoy. Sa kalag ni Cristita, Dioscora, Erlinda, Anatalio, gihalad ni Miss kalag ni Epifanio, Gerardo, Felicidad, Gerardo Jr. ug Rosa Gaudencio, Bartolome, The Daughters of St. Paul, in collaboration with the Archdiocese of Palo, palihog manindog alang sa Santos nga misa.
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo pamaanaa kaninyo. Manausab kanimo. Sa Ebanghelyo ang Ginoo nagatudlo ang motuo may kinabuhing walay katapusan. Sa mga higayon nga ang atong pagtuo kulang o hamabaw lang, mangayo kita pasaylo sa Dios. Kaluyan dagiti sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadoon kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Umagampo kita ang makagagahom og buhi nga Dios, ang imong espiritu maoy nagahimo kanamo
nga mga anak, nga sa dakong pagsalig, nakatawag kanimo Amahan. Dugangi ang imong Espiritu sa gugma dinhi kanamo, ug dada kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Kiniyamong gipangayo pinagi sa mong Yesu Kristo mga anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Apan si Elias mismo may padayon ug balig usa ka adlaw nga panaw ngadto sa kamingawan. Ug miabot siya ug miningkod ilalom sa kahoy. Ug nangaliya siya sa Ginoo. Nga mamatay naunta siya. Niyon siya. Maayo pag mamatay ako Ginoo. Unya mihigda siya ug nakatulog ilalom sa maong kahoy. Unya may anghel nga mihikap kaniya ug mingon, bangon ug kaon. Mitanaw siya ug nakita niya dapit sa iyang uluhan ang usa ka pan ug usa ka tadyang sa tubig. Mikaon ug miinom siya ug unya mihigda pag-usab. Ug mibalik pag-usab ang anghel sa Ginoo ug mohikap kaniya ug miingon, bangon ug kaon, kay tingali unyag dili ka makaagwanta sa panaw. Busa mitindog siya, mikaon ug miinom ug nabaskog siya ug nakalahutay sa iyang panaw sulod sa kapatan kaadlaw ngadto sa Sinai. Ang bukid sa Dios. Salamat sa Ginoo. Salmo responsoryo, tagamtama ug tanawa ang kaayo sa Ginoo. Palihog atong usbon. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdayig maniya kanunay sa akong baba. Pahimayaa ang akong kalag diya sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog kanako ug malipay. Tubag. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Himayaa ang Ginoo uban kanako. Magambangan kita aron pagdayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo o gitubag ako kanhi. O giluwas ako niya sa tanan kong kahadlukan. Tubag. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Paglaom kamo kaniya aron mas musanag kamo sa kasadya. Og ang inyong mga nawong dili mangipaghong sa kaulaw. Sa pagsampit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo ug giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Tubag. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya og napanglingkawas kanila. Tagamtama ug tanawa unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nakadungog kaniya. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Ug ayaw ninyo pasub-a ang espiritu sa Dios. Kay ang espiritu mao ang patik sa Dios diya kaninyo ilhanan nga kamo iya na. Ug garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagsinkahanay o pag-insultuhay.
Ikalimti ang bisan unsang kaligutgot. Hinunua, pagkaloy anay kamo, ug pagbaton ug malumong kasing-kasing alang sa usag-usag. Ug pagpinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios, diha kang Kristo. Sanglit, kamo minahalman nga mga anak sa Dios, kinahanglan nga maningkamot kamo nga mahisama kaniya. Kinahanglan magkinabuhi kamo diha sa gugma. Ingon nga gigugma kita ni Kristo ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato. Sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog alang sa atong ebanghelyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang mga Hudeyo nagbagulbol bato kang Jesus. Kay miingon man siya, ako ang pan nga gikan sa langit. Busa mingon sila, dili ba si Jesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sayang amahan ug inahan. Busa nga nung miingon man siya nga gikan siya sa langit. Si Jesus mitubag, ayaw kamo pagbagulbol. Walay makaari kanako, gawas kon ang amahan, nga nagpadala kanako, magdani kaniya. Ug banhawan ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagasulat, ang tanang tao tudloan sa Dios. Ang mamati sa akong amahan ug makakaton gikan kaniya muari kanako. Apan wala kini magapasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios, mao lamang ang nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghahatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana dito sa kamingawan, apan nga matay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga nagahatag sa kinabuhi. Ang mukaon ining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Mayong buntag kanatong tanan. Dahigon nato ang Ginoo. Matod pa sa atong awit kanina,
Kay siya mao nagahatag kanato kaluwasan. Siya nga nagatudlo sa Ebanghelyo, ako mao ang pan nga nagahatag sa kinabuhi. Ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Pagpahinumdum ka nato mga kaigsuunan karong Domingo ha. Pag-abot pa ng litan sa komunyon sa atong paglinya, dili magdutdutanay ug atong madawat ang mahal nga lawas sa atong Ginoo. Dayon pagpauli nato sa atong mga lingkuranan, maglingkod ba o magluhod? Human ato nadawat ang Ginoo, ang pangagikan sa langit. Atong hinumduman ang tubag sa Salmo. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Samtang mag-aawit sa komunyon ang choir, atong sulayan. Ato panidaan nato unsay resulta. Human nadawat nato ang Ginoo. Tagamtama ug tan-awa nga ang Ginoo na atong nadawat nagpuyo sa atong kinabuhi. Tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang mutuo may kinabuhin walay katapusan. Tuguti ako pagpaambit kaninyo mahitungod sa pagtuo sa usa ka pari. Mga matawag na ako kaedad, dili na ako kaila kaayo. Ako lang siya napanid-an katong kami mga pari sa year 2001. Nagtigong kami sa Manila, mga 7,000 ka mga pari nga nag-retreat dito gihimo sa World Trade Center. O kining maong pari nga nagpaambit, akong nakita inuusab ang hunahuna sa akong mga kaubang pari o kadaghanang mga pari nga kining maong pari nga nagsangyaw sa pulong sa Dios. Siya naningkamot unsaon pagpuyo sa pulong sa Ginoo nga iya gitudlo sa mga tao ug wala madugay nahimo siyang obispo, nahimo siyang auxiliary bishop of Cebu. Siya si Bishop Pabilio. Dayon niagi mga hapit 2 ka tuig nahimo siyang administrator sa Manila. Dayon kay wala na pa mupuli sa Manila, sigurado ako nga gipangutana siya o willing ba siya nga mupuli isip obispo o cardinal sa Manila. Pero sa akong pagtuo,
Human siya gipangutana sa Vatikano unsa ang iyang preference, iyang hibalo kanila sa Vatican nga siya imbes adto sa Manila o adto ba sa mga dagkong dioceses sa Luzon, siya magpa-assign ug mao ang nahitabo, nagpa-assign siya sa mga isla nga gagmay didto sa Palawan. Sa kita ang Palawan, layo na kayo dinhi kanato. Pero naay mga gagmay nga mga isla diha sa mapananglit dinhi sa ato. Ang Olympia ba o ang Okyot, gagmay nga mga isla o gitawag ka ng maong lugar, Taytay. O sa wala pa siya migikan sa Manila, padulong dito sa Palawan, usa sa mga isla dito. Siyempre, ang mga tao dito, mga yano o mga kabos. Pero ang environment, nindot kaayo. Pero samtang siya mubiya, siya nangamuyo sa kapilya. Ang maong obispo, o samtang siya nagaluhod, nagaampo sa Ginoo, nga siya malamdagan, adunay nakakita sa iyang sandal nga gigamit nga guba na kaayo. Pagpadayag sa iyang pagtuo sa Ginoo ang pinaka-importante sa kinabuhi sa tao, dili ang mga ambisyon, dagkong mga rangko, dagko nga unsang mga pribilehiyo, kundi ang pinaka-maayo mao ang dayag sa pulong sa Ginoo, pagsangyaw nga ang mutuo may kinabuhi way katapusan. Ikasangyaw ang atong Ginoo sa mga panahon sa mesa, ang giingon sa Ginoo, ako mao ang pan nga nagahatag sa kinabuhi. Ako ang mukaon iniining pan, dili gayod mamatay. Mabuhi ang atong pagtuo o paglaom sa Dios. Ug sa atong pagdawat sa Ginoo siya magapuyo, pinaagi sa iyang bala ang Espiritu. Kay gitawag nga ang atong lawas mao'y temple of the Holy Spirit. Ang templo sa balaang Espiritu sa Dios. O sa atong ikaduhang pagbasa, unsa man ang gitudlo ni San Pablo, ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios. Sa in-English nga translation, and do not bring sorrow to God's Holy Spirit. Lain usab nga hubad sa in-English, do not grieve the Holy Spirit of God nga nagapuyo kanato labi na sa atong pagdawat kaniya panahon sa komunyon. Ayaw pasub-a
ang Espiritu Santo. Ug unsa man ang mga sitwasyon nga kita nagpasubo sa Espiritu Santo, mao ang gisgutan usab ni San Pablo aron dili masubo ang balaang Espiritu sa Dios. Biyai ninyo ang tanang kayugot. Biyai ang kapungot. Biyai ang kasuko. Biyai ang kasuko. Kay usahay dili nato malikayan bisan gikan pa kita sa simbahan human kita nakapangalawat pag uli sa atong balay musilaob dayon ang atong kita sa kasuko tungod sa daghang mga hinungdan. Biyai aron dili masubo ang Espiritu Santo. Ayaw na kamo. Matod pa ni San Pablo, ayaw na kamo pag siningkahay. Ayaw na pag insultohay. Hikalimti ang bisan unsang kaligot-got. O kana epekto pananglitan nga kinasingkasi o kinudanay ang atong pangalawat nga nadawat nato ang Ginoo nga unsay mga aligot-got nga naa sa atong kasing-kasing hinay-hinay nga magkawala. Ug aron dili masubo ang Espiritu Santo ug malipay sa tinuod ang Espiritu nga nagapuyo kanato. Mausab ang kini ang giingon ni San Pablo, pagbaton ug malumong kasing-kasing alang sa usag-usa ug pag pinasaylo ay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha ni Kristo. Gipasaylo kita sa Dios bisan dili pa kita angayan nga modawat kaniya, pero panahon sa komunyon kung kita muli niya o atong madawat ang lawas sa Ginoo, kita gipasaylo sa Dios. Busa matupad ni San Pablo, angay lang nga magpinasaylo ay ug kung atong papuy-on pag-ayo ang Espiritu sa Ginoo ug atong tagaan ang Dios sa pagbuhat sa mga dagkong butang diha sa atong kinabuhi, ang atong kita makabaton ug malumo nga mga kasing-kasing alang sa usag-usag. Mo kani ang mga resulta, mga kaigsuonan kung atong lipayon ang Espiritu Santo, din ato siya pakasubon diya sa atong pagdawat sa Ginoo sa komunyon, sa atong pag-ampuon niya. Human kita mubalik sa atong mga lingkuranan. Tagamtama o
tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Palihog manindo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog sa gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa atong paghalaring santos nga misa, atong gidawat si Kristo atong Ginoo, ang buhing pan nga mikanaog gikan sa langit, tubag sa Amahanong pag-anhi. Ituboy nato karon ang atong mga kahingawa alang sa mga gikinahanglan sa uban. Moingon kita, tagay kami sa imong pan, o Ginoo. Tubag, tagay kami. Tagae kami sa imong pan o Ginoo. Nga ang mga Eucharistic ganhong simbahan, makapadayag sa iyang panaghiusa ni Kristo pinaagi sa walay hunong nga pagpangalagad inubanan sa Espiritu sa pagkaginhatagon og kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Tagae kami sa imong pan o Ginoo. Nga ang Amahan magdala sa tanang nasud ngadto sa walay katapusang paghari sa iyang anak. Magampo kita sa Ginoo. Tagae kami sa imong pan o Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na sa hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Tagae kami sa imong pan o Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay sa grasya sa paglahutay ug mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Tagae kami sa imong pan o Ginoo. Ang atong pagsaulog sa 500 years of Christianity magmalampuson unta sa tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglawom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Tagae kami sa imong pan o Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios supilo kamumot obispo, mbayaw na unta sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Tagae kami sa imong pan o Ginoo. Nga ang atong mailhan si Kristo diha sa altar, nga maihatag sa iyang kaugalingon, alang kanato isip o saka, umot, ugasa sa sakripisyo, ngadto sa Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Tagae kami sa imong pan o Ginoo. Amahan, mituok kami kanimo ug sa imong anak, nga mo'y among pan sa kinabuhi. Ituot ang among mga hangyo nini imong katilingban.
Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manglingkod ug atong ihalad ang atong mga gasa. Daygon ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan gikan sa imong kamanggi at tagon, na dawat na mo kinamong gihalad kanimo ang pan ug bino, nga abot sa iyo ta ginama sa kamot sa mga tao, ang mahimo kini nga pan sa kinabuhi, ug ilimnon nga espiritu hanon alang kanamo. Daygon ang Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo Palihog kamo, manindog. Araw ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, ang makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamahanan, magahatag sa mga gasa nga amo gihalad. Dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan. Ug himuha kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay, ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon, nga magapasalamat kami kanimo kanunay, ug sa tanang dapit. Pinagi ni Kristo among Ginoo, kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawahan, nagpakatakos pagpakatao gikan ni Maria ang Birhen. Nagpasakit siya sa krus, o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sayang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awit.
palihog mangluhod. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan ala kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kani pausa. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginom kamo nga tanang gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bago ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala ang mapasayon. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami nga giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, hulita among obispo sa tanang mga pari. Hinamdumi sa mga igsoon nga nangamatay. Malaw mo nga mabanahaw sila. Huwag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kami tanan. Himuha kami angayan nga makaanggo sa kinabuhing tunahay. Uban ni Maria inahanga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatumang kanunay sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Ubang kanila mo ikaw nga daigon, ug ikaw nga himayaon, hinaagi ni sa Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya ubang kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kaniya makagawang nga mahal. Iha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod
sa kahangturan. Palihog manindog. Magamo kita sa atong langit nun nga amahan, atong tagamtamon ug tan-awon unsa kaayo ang Ginoo sa pag-awit. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatay kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay. Kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagayon ka sa iyong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imo simbaha, sibo sa imong kabubuton. Hatay kami sa imong kalinaw, kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangtod. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, tama na kanino. Manausab kanimo. Ato ipakita ang atong panag inigsunay.
palihog mangluhod. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas sa dugo ni Kristo magamping ka nato alang sa nabahinday. Amen. Espirituhanong Komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand.
Hamagampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala, ug magamping kanamo sa makanunayon diya sa kahayag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa atong Oratio Imperata para proteksyon kontra COVID-19. Maluluyon og mapuanguron nga amahan, ania kami nangaliupo sa imong panabang nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19 nga nakapabalaka og misakmit sa dagkang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dako mong gugma nga ibayaw mo ang imong balaang mga kamot pagwagtang sa sakit ug kamatay. Liguna ang among pagtuo ug paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagana ang tambal haron muhunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna pinaagi sa pagiya sa balaan mong mga kamot. Bendisyon ni ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo usab kami alang sa mga nag-alagad sa masakiton, inubanan sa ilang kahanas ug kaluoy, ug usab matagan sila sa kahimsog sa panglawas ug hunahuna, kalig-on sa ilang panaad ug labaw sa tanan, ipahilayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa mga gisakit nga unta mahibalik na ang ilang kahimsog ug maproteksyonan ang nag-alagad sa masakiton ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya ni ining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan, ug pagtabang ni adtong nanginahanglan, nga unta pinaagi ni ining pandemya, ang pagpakabana ug paghigugma ngadto sa tagsa-tagsa, mauunta ang mugiya padulong sa kausaban ug pagkabalaan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa panaghiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios. Ayaw ihigaw kanamo ang among mga pag-ampo o panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon og balaang Birhen Maria. Amen. Maria dalangpan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Nicolas de Tolentino, atong patron, iampo mo kami. Palihog manglingkod alang sa atong pahibalo. Ang mga zona nga in charge karong sunod Domingo, Agosto 15, 2021. Anticipated Mass, Zone 7, and Elim Community. Alas 6 sa buntag, Zone 8, and Divine Mercy Promoters. Alas 8 sa buntag, Zone 9, and WAF. Alas 5 sa hapon, Zone 10, o BCCR. Alas 7 sa gabi, Zone 11, and Apostleship of Prayer. Lector, Group C. Church donation, gikan sa Agosto 1 hangtod Agosto 7, 2021. Brother Maldet and Miley Badoy, 1,000 pesos. Anonymous, 500 pesos. Mr. and Mrs. Ermi Momento, 500 pesos. Anonymous, 300 pesos. Anonymous, 300 pesos. Anonymous, 200 pesos. Mr. and Mrs. Tomas Galera, 100 pesos. Balik halad, gikan sa bulan sa July 2021. Zone 1, 526 pesos. Zone 2, 760 pesos. Zone 3, 2,492 pesos. Zone 4, 1,273 pesos and 50 centavos. Zone 6, 1,805 pesos.
Zone 7, 1,273 centavos. Zone 9, 716 pesos. Zone 10, 1,140 pesos. Zone 13, 1,282.50 centavos. Zone 14, 855 pesos. Zone 18, 3,379.50 centavos. Zone 20, 3,613.50 centavos. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin ka ng Diyos nga makagaom sa tanang amahan. Ama, Ang anak, o Anak, Espiritu Espiritu Santo. Santo. Amen. Tapos na ang misa rin ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lord Jesus, my family needs your help today. We need your peace and tranquility, an end to discord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one, a family that embraces peace and love, a family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen.